Una ko nga ako siyang pukawon dayon. Sure man gid ko nga wala pa gid pud siya kaon kay ang pagkaon niya naraman sa iyang tiilan din. Iyang Oh, tambal ba nagtapok ra wala gyud nakapainom sa iyaha. matod pa, walay gaatiman, way nagpakaon, way nagpainom og tambal. Mga higala, niya ang atong pag-interview sa tapad nga ga-watcher sa pikas pasyente nga gipukaw lang siya pakaunon mga igsuon ko. Palihog do awa bisita ha o kinsa man ganing pamilya o sa mga nagtanaw aning video, palihog share para makaabot ngadto sa tagtungod ug sa mga tao nga buot nga mutabang ninay. Kinahanglan sa pagkaon, kinahanglan sa ayuda o pinansyal nga panginahanglanon niya samtang naa sa ospital. O sa mga nagtanaw aning video, palihog share para makaabot ngadto sa tagtungod ug sa mga tao nga buot nga mutabang ninay. Kinahanglan sa pagkaon, kinahanglan sa ayuda o pinansyal nga panginahanglanon niya samtang naa sa ospital.